Hi guys, for today's video guys, naanapon mi diri magbangag mi kay mag-treasure mi diri base na makasurti ta diri ganang bulawan. Diri magbangag mi. Ara mga kauban no, ngunit nagpala ni basin di ay. Masurtian pilahire kapalaran sa unggoy. Para sa unggoy guys. Pagatugdan na mo guys. Pilare palat sa unggoy guys. Pilahire palan sa unggoy guys. Pilare palat sa unggoy. Ako lagi mixahin guys, tanaw ka na. Nana may sign diri nga kanang kunan nang unot sa karang bagong. Oo, lagi na siguro. Diri lagi ng swerte. Diri lagi si Bubbles makapayat og sports car guys. Oh, base maka export car nako karong sudad law. Oh, na big bike. Kapalit na tag big bike ana guys. Di na may magginam sa pildo, diri lagi mi sa ning treasure. Diri ra gani ana treasure guys oh. Oo, nana gani. Nila nga nagi sulod. Guntok na guys. Taguntok na gani ang ano? Siminto. Muna among sign guys oh. Kani oh. Kani muna sign mo. Muna among sundok na sign. Atong ibalik. Ya, muna ang sign. Aro mo na guys. Muna yung aro. Aroma. Aroma. Li. Li. Oy, pana, hapit na. Guntok na guys. Oh. Kitang humuka kayo guys. Oh, pana, nangatandog ng sign. Tagod ng humuk guys. Nah, hapit na. Bangag na guys oh. Oh, lalom ga gitrisuran gyapon na dia guys. Kana dia nakuhaan na dia kanang kuna isa ka kahon. 20 ka barita ang sulod. Adio. Dire mga kuan ni kaon sino mo kuan ni guys mga pulo. Sure na. Kini siya giveaway ra ni siya dia ang sitaw. Adia. Guys, nara mong tigbantay oh. nara among detector guys oh. Oh, muna among detector. Tubang. Dire. Di. Oh, dia. Detector. Oh. Le. Ano detector no? Le. Nabay sulod dia. Oh. Muna among detector guys. Kay sulod wala. Kay sulod wala. Tanaw siya oh. Na kay kapakon na. Saka. Saka na dia naman. Hindi naman siya mugawas ni noon. Nara guys, among detector guys oh gamay. Muna among detector oh. Nara guys oh kapaakon na guys oh katulong laway. Bisa mawa. Dia. Ulat lang dia. Nang alagi ni Ron. Okay, nagkakita daw sa ito. Ang ano, lagi timon sa TikTok. Balik lang karon na. Nangapit na. Nakasya yung doangan tadi to lang sabi. Timoon sa TikTok ani. Sunod adlaw na makuha na mo mga pulawan na ni. Sure na. Happy lagi pa ni guys. Kamay gusto nyo nga kaning beer sa panel. Kanang sa gusto nyo nga atong paliton nga fighter guys, kanang isa ka karton ug isa ka panel. Oh, tumasan, tinusod guys. Ilagaak na. Ilagaak na. Nagkarap na guys. Green ha. Apa na sa na naman? Ang mulit. Ito pa trabaho ni ba? Alhay na siya. Unsa? Kamu. Ito ang sira. Abis na kaya eh. Kalau na bro. Ano na, kada ko nga safety ko.
lang ko. Guys. Hapit na naman. Nara among detektor guys. Dili, gimuta na ni murang si Tias, gimuta na sa Espiritu Kulawan. 99. Nga mo na imong nakalutan. Muna among nakalutan guys oh. Bungag, No, sa bangag okay ni. Muna among nakalutan sa bangag no. gadiwal. Gadiwal ba man gani ning dilaan niyo kay giigangan sa ilalom si uta. Gimuta na gud sa Gimuta na gud sa kadugay na oh. No? Wala gud balik ang sa Uy, la pero na oy. Oh, suon nila. Uy, yung ito na. Ba, si Bobby, uy. Doon igaganon na Clarex oy. Muna ang gikalutan treasure guys. Pero apit na gyud. Kapit na. Na among detektor guys oh. Diwal. Pag muaw-aw ni siya guys, kana hapit na na. Pag muaw ni siya. Pag maana na yang iko gani, Oh. maak na sa dayo. Oh. Guys, tara. Oh. Tingnan na. Oh, minto gan. Oh, kana siya, muna na siya. Minto man na sa paro na ikan. Na. Si Barag ka, di ba? Oh. Ano may yun, dude?